Ay, sapot dahil? O wala pa? Wala pa, tayo pa man. Hindi mo ko saputon, basta hindi ko musuka. Magsuka gani ko, adyo ko lang tawa. Kaya mo na yung kasaputan. Hi guys, madyong buntang ninyong tanan. Ako na po din si Jinverse. Naluin akong Junjun guys, kay Ijan ng tanang buhat. Hala, ganyan lagi rin sabag mga bumbiro. Asa kayo nasunog? Parig. Ha? Parig. Parig sa? Bumbiro? Parig lagi mo. Bikog na hikuan. Sunog. Ijan sa tanang kuan guys, ligit. Pero insert man oh. Hindi pa ko naman agad. Morning guys. Ito na po sa gitlog. Narag saging guys nga hinatag. Nanay ning sugod og kahinog ko. Sa kabuok. Lamira ba ning saging nga kay kanang kuan. Kumot. Dapat dadari na nanay ning sugod og kahinog. Nana ko'y makaon. Kanin nilang ga. Dagko ra ba kadyo? Dagko kayo? Hindi tada kawala ko sa kabuk kaya ramang dagko ah. Pinadako na pa o pinalitra. Pinadako siguro na Ganan ko kay nganing saging kay humot. Yun guys, yung giloto, itlog. Ay, sapot dahil? O wala pa? Wala pa, tayo pa man. Yung nagtugtog. Hindi mo ko saputon, basta hindi ko musuka. Magsuka gani ko, adyo ko lang tawa. Kaya mo na yung kasaputan. Isasakto lagi na kung tanaw. Nga ni kadaga na. Muna yung bawang yan? Patarang kagamay mo ang baon. Mura magyapon tanawang suludan ni masakto ra ni dire pili pustaan. Puro dagang sabog sa kumbag. Oh, puy masakto ra man diyan. Yes mama, bit-bit sa ijang mahiwagang arinola. Uy, naday ka diha. Morning. Morning. Wala gi ka nang ginapon mo. Wash din ang. Eh, karong maluag. Huwag mo naging takluban. Dagkuan guys, manggaw. Mahurot. Wala ko ganahin mo kaon. Mga unta guys. Ay, thank you Lord. Hindi man naghugas. Busy kayo ang kuano. Kusinero, bandero, driver pa, mag-drive pa. Kamot jud ka muluntad kag may di ka bulan nga na pa kay na. Ay di para ba kay na pay aftermath after 9 months na pa ni mga 3 months nga recovery. Kamot jud kag lawad daw nga na. Magingon ni tatay, magantos og 9 months og 5 ka tuig. Ana pa man daw makalingkawas og 5 ka tuig ng bata. O di ka. Kay di naman kadyo bantajunon. Sakto gyud ka dai. Pagkuha na pug kaspilahan do. Mayngan ko tos na tay sa una. Kamo, Jijen, Tere, Florame, magamping mo sinjuhang pagkabaji. Arong di mo maganto sa 9 months og 5 ka tuig. Pasumbingay ba? Mag-rebound din na akong umanghod pa. Man kong eskwela college. Man na. College pa man. College sa Rasad. College. Mo, Ituan? Oh. Yung kutsak biscuit ang hawak ko eh. ya, oh. Kaya kaniyang timplahan guys, tablija. Hindi ko gatas kay luod. Tablija powder o saging. Ano na pa? Uy. Hindi na sige pangagda. Sige po diyag kustos. Simpla mo tablija naman yun. Guys, saging siya ito ang pagkaon din. May madawat sa kuto-kuto, karing kuan tablija. Hindi man kulod undan eh. Mapun yang ipanihapon gabi. Lord Sinjun guys, kaya dyan lihot sa tanan. Kaya di pa man ako nag-lihot ko. Litong-litong ka man ko. Luoy. Hindi mo manglihot tanan.
Itlog na ako. Ano, pandesal na dako. Saan ni cake? Saan ni cake? Oh, pwede na ni mo kan agabi. Gipasuot ko na isang itom nga sanina, karon di ko na ko dahuwag wakwak. Sige, bitaw na. Yun na din na. Magsuot ka sa blouse niya itom. Panty ka itom. Humot ko na sa aswang ng buntis. Umot mo lang sobra. Maglaway. Ang kabang mo dito, aswang ka. Humot to eh. Humot to. Magsikag itong blouse. Magabi, magkuhan ka, magsanina ka. Kamay ra mo ko itom nga sanina, kaya di mo ko ganag kulor itom. Halimutan kung magsuot ko itom nga kulor. Kamar na samahaw day. Saging. Ano ang sa bagay na, hindi na mag-Diyos nilo. Isa ka mga to sa hospital, ma. Bernis. Ika. Ako suro yun, kung tanaw na ko itong kwan. Uwibis Bernis ba to o Bernis Sabado? Di pa report ni sa kwan guys, center dari sa barangay. Kaya kinanglan daw nila, kaya kinanglan ko na po nila record sa akong pagbuntis. Hindi ka di man taga magpa-prenatal. Pwede di ay. Record ko sa barangay. Kaya rin ko, anong kadalibutan ay presidente mga pinanlantanan tao din yung mga kuwan ay record. Pero makibaw po ng health center. Nagipa-report namin sa center, dari sa barangay. O sa center ka mo anak, hindi ka po, sila mo kasi siguro kay center manggikan rin ipasa dito. Ay diya sa center sa dako sa Lamisod. Hindi woy, ugasa ka magpa-prenatal, ginalan na tumang ka mga anak. Mo gani kay hospital mo ka mga anak, adto dito ka prenatal. Pero kung center ka mga anak, ana sa center. Center sa lungsod. Hindi mo ko center, yung maklik mo ko center. Sila. Ang mga sanina na ko guys, gagmay ang mga short na nagipangipos. So yun, next year na po. Pasiksi si Jejin Berseo next year. Next year po hon, makalingkawas na. Ang mga siksing mga sanina hanang kipangipos. May lang lagi di ko manambot, kaya rong hapang masuot. Kaya pagburos ng giyan sa sarga dyan ng tambuka. Galingin-lingin dyan ko sa tambok guys. Mura ko tubaw nga naputod. Naloy na kong dun kay ijatanan. Sa jugmata. Sa hirap sa ginawa, sa sarap at hirap kasama. Ngayon kay maulian ra lagi ko. Mawara lagi nga ang bagat sa lawas o ang pangalipong. Kano sa tamatog sinter? Ay magpapirnatal tao na sa tamatog sinter. Hindi nga man tong taga sinter nga sa daw ta magpapirnatal mo hapitas ila. Kaya magkuha sila record. Kaya may nga natog na sila, nagwala, para magpaabot ko nila. Hi guys, kamusta namong tanan guys? Nako di ah. Isahay buutan, isahay maldita. Isahay mukalit ra paghilak. Di masabtan. Aguan. Wider. Hi guys, sumanamigkan guys. Pamahaw sa karon manglakaw si Junjun og si mama sila rin mulakaw. Di ko muuban kay lain ningahang pamati sa hang pananaw murap ko pirminggi. Dagat. Palitog Diyos nga guwaba ha. Tung nasbuti ba? Basig na si Binilibin. Tung Dilmonte ba nagwaba? Mayaba sa kaya. Palit na kag limonsito. Ng port security. Ilang minuto bago umalis ang barko. Talagang mahapit ka naman tayo din. Marakaw sa amin, kaya tayo may schedule sa open. Magi kong interview, managko. Sabi kami, wala ka
Marami ah. Isarado. Ay guys, na sila guys. Ay lang kuan sa umpilong. Iagi. Na sila. Ang sa ospital, Bernes, wala ko mato ospital, akong migo ni Agi man dito sa Palawan. Ito bang- Bernes o Sabado. Ang Bernes, alas 11 sa buntag hantod hapon. Ang Sabado, buntag hantod ra alas 12. Na ang ubi duha ka adlaw. Nasa ta mga to Bernes sa Bernes na. Bernes ang Pwede Bernes, pwede Sabado, basta duha ka adlaw, Bernes Sabado. Maganggi papalit. Wala sila stock. Naunta pero na stock, wala stock. Kuha ko ni deliver. So may lain kapalitan. Wala man, sige na pangita. Man ay yung ipapalit. Ganang dabon. Nagan laging dago may mga ibaligya. Naligya ako ni. Saka. Hagkan eh. Yan. Pata. Pitsay. Saan ba? Kondo. Ni. Tagiya na. Asang ibayad na Shopee. Naga na oh. Nadiha yan. Di sa man ni ngabot wala gini ngabot diha. Naamon lang yan. Na timing nga ninyo. Unsa nakapod ni jang gi-order? Siya mo ko kita. Sige lang mag-order. May kini kuan sig. Magluto ka guys sa tuning hugasan ni nga ang kuan. Pata. Bitong sarang-sarang bit. Nalatanan na nato guys ang kuan. Ito ang pata. Magkuan ta dari. Magawan ta mulihop ta. Bahalag. Lain nagkamati. Kagato ang katughan ni nga ang gibati. Musamot ni nga ang gibati o kagara. Ang katkaya. Mulihop. Labanan. Laban. Virgin Burst. At sa ning awanan una sa nato hugasan. Ambisa ng sarang-sarang paliwag pa. Hi guys, good morning. Antag. Pata. Hugas isa niya. Ikaw na pa maghugas. Maluoy mo kunin mo pag ikapir mo maglihok sa kusina. Masuko gito gito ng tawagan. Kasaban dyan kang giyanon dyan kay mong gisturbog tawag-tawag na klase to. Nagtuo man ko nga kuan. Mo yung mong gitawagan. Oo. Narungkol di ay ka. Oo. Napagtanaw na palagian man di man yung Oo, maitik lagi to dyan nagulik. Magyaw-yaw. Ito, ikaw lang pataka na sa kagtawag la. Magyaw-yaw lagi to kumain niya. Tanaw na sa natiwagan kay basig na iud ba mahiwag apil. Mao. Maluto og apil ang sagol. Hugasan sa pakarigas. Napay si Bujas Bombay na ma? Oo. Magpanta guys, maghiwag tang lamas. Hugasan sa rin, lain sigbaho ning kuan. Si Bujas. Ano saging? Wala pa. Ano pa man? Pwede mga ito sa kabo. Magkaon. Sabi niingon nga bawal ka diya mukhaon. Na guys. Nandam na natin gatong kuan guys. Lamas na to sa may padapling. Magiwa ta sa pizza eh. Hinanglan mukhaon taog mga green nga dahon para magpalusog ni baby. Ito na kami. Pagkan sige pananghid. Anong mananghid? Mangita na ka sa sakit. Ano na ito? Dahon. Di ni apil ang punuan. Ayun. O di daw ni apil ang punuan. Kaya di daw sa ganahan. Dahon ra daw. Lugi kas pagtimbang. Apil nas bayad. Sobrahan mo po ng ate. Kailangan magpalit. Balik 30 din na. Kugi. Kaya gusto mo na. Kugi. Lingkod lang ay lagbarog. Naman natagiwa guys. Dakari. Labay na laman. Kaya di masaganan ni apil na. Dahil kayo. Masaganan ni apil ang pakaw. Jawa to na natagkuan guys. Maluto. Man yung mga sudan sa kuan guys. Paniod to. Sinata ko nga madawat nis ka na na yung kuto-kuto ng kuan. Sidana.
Okay, mo pa ganyan guys, sagang ganyan kutok-kutok karon sa tinunan pa. Parehas ang batasan po sa tinunan pa. May tawag pa rin siya na mo guys. Isang batasan nga. Ingani. Ito pa manggipalatan guys, sa gatang kuwan. Kanang gatang pata. Hatag pa be? Nanay humok. Hatag ba? Di magod mo hilo. Hatag lagi. Humok ka na. Gani hawa pa man na, isa pa man to ning ilo ganina. Dira humok. Katungan kita no ganina ba? Eh, Wala ka sa mong saging kari. Wala pa, gaya pa. Dira nakita ko humok. Kari mo yung ganahan kay ilo na. Kana. Kanta guys sa saging guys. Humok na. Nay humok oh. Ikaw na Wala gani. kalami arang kahumot. Ikaw na gani sa buntis. Ah, green pa siya bro, humok kayo na. Di siguro ni mo yelo kayo eh. Naramang dako ah. Naputol bisaya. Ano na mo nang gibali-bali? Naputol. Dili ni siya kuan be. Katong saging na kuan be. Dili. Katong bang green na katong ganahan ko na ko saging. Parehas ah. Mao ni siya sa. Kung makapas mo, dili po. Nalisaging makapas mo. Diyan guys, magpasalamat din ko na yung tanan guys. Yan yung pagsubaybay sa kanan niyang vlog. Diyan manginaut pa ko nga. Magsubaybay gyapon mo sa ang vlog. Lalo na karon nga kanang buntis ko. Ang kaluyas Ginoo nga makasweldo kada buwan para sa ang check up kada buwan. Nang manginaut ko guys nga. Hindi pod mo skip sa kananay ads. Kaya makatigom mo kuan guys, mamisok. Manginaut ko nga mo suporta pa mo antod sa antod sa mga anak ko para makatigom ko sa ahang pag labor pohon na ipangbayad sa kanang naikuan hospital na napod may bagong member sa mga pamilya napao Usog ko niya nabot. Sinirang saging. lami kumag kaso lang aran ng busugan isa rang ikan kaya basi na po naman yung uto baka na ba kumukaon sa kanan na isabaw yeah guys kaya murag taas naman yung ang video kita-kita na po ta sa sunod namang kwan guys vlog God bless ni yung tanan dyan kanyang salamat amping mo sa kanunay bye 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 guys.